kahadlok sa kapakyasan, bisan kapila ka mapandol sa dalan. Kayang kinabuhi dili permi hayahay, usahay adunay unos nga mo abot kali. Kung mapakyas ka karon ayaw paghila, ayaw hunahuna nga wala na ikaw maon. Kayang matag kasakit o kasinatian, maoy maghulma sa imong kaugalingon. Bisan kapoy na ang imong pagbati, padayon lang gihapon sa imong lakang. Kayang adlaw mo subang pagusan, human sa gabi nga bugat ug ngit-ngit. Ayaw kahadlok sa kapakyasan, kay mauna ang tulay padulong sa kalampusan. Ang matag sa'yo padunay leksyon nga maghatod nimo sa mas maayong kaugmaon. Bangon pag-usap kung ikaw mapukan, ayaw tuguti nga mawalang paglaom. Kayang tinuod nga mananaog sa kinabuhi, dili ang wala mapakyas, kundili ang wala mihumong. Tanawa ang mga tao nga malampuson, nakaagi usab sila daghang pagsulay. Nahilab na pandol ug nasakitan, apan wala nila biya ang ilang damgo. Ang kalisod usa lamang kahagit, aron masukod ang imong kalig-on. Kung magpadayon ka bisan lisod, mas muda ko ang imong determinasyon. Ayaw paminaw ang mga musaway, nga moingon nga dili ka makahimo. Kay ikaw ra ang nakaila sa imong kusog, ug sa mga damgo nga ana sa imong kasing-kasing. Ang kapakyasan dili katapusan, usa lamang kini ka bagong sinugdanan. Matagkapildihan na dunay kahulugan, kung imo kining himuong inspirasyon. Ayaw kahadlok sa kapakyasan, kay mauna ang hagdanan sa kalampusan. Matag pagkapandol adunay katulad
nabangon, suga ang paglaom. Salig sa Ginoo ug sa imong kaugalingon, kayang kapakyasan dili katapusan sa tanan, kundili ang sinugdanan sa tinuod nga kalampusan.